May gabi sa tanan, di ako magpaabot og istorya nga uban sa pagpasalamat gikan sa akong parentihan, sa ako ang mga isuon, sa akong mga ginikanan, bin sa akong asawa, ug sa mga higala namo ug kang papa. Salamat sa ng tanan ug sa financial assistant ako kayong tabang. Salamat kayo sa nahimong hapsay. Salamat kayo sa akong asawa, sa akong manghod, si Junjun, nga sila gyud ang nag-assist sa sulugdanan pa lang. O maupod ang gusto nako kay nasayod ko nga maupod ang gusto ni Papa nga mahimo lang hapsay ang tanan o magpaabot pug ko mensahe sa akong amahan nga mipano na pasalamat kayo pa, dili gid nako kalimtan ang imuhang pagkamaayo. Salamat kayo kay imuhang ming gitrain nga mahimo ming mapinubsanon, mahimo ming isog nga magsagubang sa mga pagsuway. Ug salamat kanunay nga imuhang ming gina-remind bisan magnana ka sa sitwasyon niya sige kag atake, imuhang yung gyapon gina-share sa mo ang padayon tang mudot-dot sa Ginoo sa pamagis pagampo o pagsangpit kani kay wala gilain nga atong maduulan kundi ang Ginoo ra jud. Salamat sa mga panahon pud pa nga imong gihatag sa mua nga kami nagiusam mi diha sa shop kaniadto do kami na may kani pamilya na mga sarili obligasyon, pero babalik lang to nga panahon pa pero kanindot gyud kay kauban gid kalamo pa lamang ko yung mga lapsis o mandungog man ko nimo ako nagiampo uban sa kong pag-ampo nga lamoy kulangon nga wala gyud nako dayon mahatag ang imuhang mga gipanginahanglan gimikan kay naglisod gyud pud gudre. Pero pa ang Ginoo na lang nasayod sa tanan nga asa ug asar kita taman. Salamat sa salamat sa mga kaila nga na kaila namo kay hantod niya niabot niya ning idara ang imong mga kaila nakailar gyapon namo gumikan nga magpamatuod na nga ingon anak ka kamaayo kay wala gyud ka na lambigit sa mga samok ug sa mga unsa pa na diya nga mga away ug padayon lang pa kaya ako magpadayon sad dili nako malimtan ang tanan bisan pag bisag unsay mo mga ipangistorya nga ikaayo kanamo di gyud ako malimtan pa. Salamat kay pa nga ikaw mao na imong amahan ug tabangi ko pa nga pagkahuman ani amo ang mahinay-hinay